Okay, so may adlaw na usab sa tanan, no? So medyo na delay tagamay tungod sa mga schedule, no? Pero dili na to himong babag ang atong busy schedule nga dili na ta makapadayon, no? So salamat sa Ginoo kay tagaan gyapon ta sa Ginoo og grasya ba, no? Nga makapadayon, no, sa basa, sa paghatag og kanang paggahinog panahon nga makabasa sa iyang mga pulong. So isuon uban ninaw usab ako sa atong pagbasa karon dire sa ato ang pagbasa sa Biblia sa atong pinulungan nga Bisaya, no? So naana ta sa karon sa Deuteronomy chapter 3. So before ta magpadayon igsuon, uban ko magampo sa ta. Dalaygon og mahimayaw na mga Dios, salamat kayo Lord nining kahigayunan nga imong gihatag Lord. Salamat nga despite sa kabisi sa schedule Ginoo, imo gyud ning pahinumduman Lord nga molingkod, maminaw o magbasa sa imong pulong. Salamat Ginoo, ikaw mong welcome karong taknaa. I pray nga imong balang espiritu makigistorya sa among matag usa kasing-kasing sa imong pinasahi nga pamaagi. Lord, we welcome you God. And even katong mga manan-aw ni ini nga video, Lord, I pray nga ikaw magapanalangin usab ngadto kanila Ginoo. Nga ilang kasing-kasing oh God, mahupay ang ilang kasing-kasing Ginoo, makabaton og kalipay kalinaw gikan diha kanimo. Salamat Lord, dalaygon ikaw. Tabuni kami kanunay, pinagis imong hamili nga dugo, Lord. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Glory to God. Okay, so atong sugdan no, naanata sa chapter 3 igsoon. Sige, kung naa kay Biblia diha, maayo siguro nga kung ubanan no. Kuyog ta. Okay, so chapter 3 sa Deuteronomy. Okay, so mao kini ang gibuntog sa Israel si Haring Og, no? Okay, so chapter 3 verse 1. Unya miliko og mitungas kita paingon sa Basan. Si Og nga hari sa Basan og ang tanan niyang ginsakpan nakigubat kanato didto sa Edrei. Apan miingon kanako ang Ginoo, ayaw kahadlok kaniya. Kay gitugyan ko siya kaninyo lakip ang iyang katawhan. O ang iyang yuta. Himua kaniya ang gihimo ninyo kang Sihon. Nga hari sa mga Amorihanon nga naghari sa Heshbon. Kay busa gitugyan sa Ginoo kanato si Og nga hari sa Basan, ingon man ang tanan niyang katawhan. Gihurot nato silag pamatay. Verse 4, o giilog nato ang 60 niya ka syudad o ang tibok yuta sa Argob, nga sakop sa gingharian ni Og. Kining mga syudara gipaligunan og habog nga mga kuta, mga ganghaan og mga trangka nga puthaw. Nailog usab nato ang daghang mga lungsod nga dili kinutaan. Verse 6, gilaglag nato sa hingpit ang tanan sama sa atong gihimo sa mga syudad ni Sihon. Gipamatay nato ang mga lalaki o babae o kabataan. Apan gidala nato ang tanang kahayupan ug ang mga butang nga nakuha nato gikan sa syudad. Amen. So verse 8, busa nailog nato gikan sa duha ka hari nga Amorihanon ang kayutaan sa tabok sa Jordan gikan sa suba sa Arnon hangtod sa bukid sa Hermon. Ang bukid sa Hermon ginganlag Sirion sa taga Sidon o ginganlan kinig Siner sa mga Amorihanon. Nailog nato ang tanang syudad sa kapatagan, ingon man ang tibuok Gilid og ang Basan hangtod sa Salika og sa Edrei nga mga syudad sa gingharian ni Og. Si Og ang hari sa Basan mauray nahibilin sa mga Rephaim. Ang lungon niya puthaw og anaa karon sa Raba. Sa yuta sa mga Amorihanon. Mga 4 ka metros ang gitas-on niini og 2 ka metros ang gilapdon sumala sa naandang sukdanan. Okay, so verse 12. Sa nailog na nato kining yutaa, gihatag ko sa mga kaliwat ni Ruben ug ni Gad ang kayutaan sa amihanan sa Arior nga tuwa sa duol sa suba sa Arnon ug ang katunga sa yuta sa gilid nga tuwa sa
bungtod lakip ang mga syudad niini. Verse 13, gihatag ko sa katunga sa banay ni Manases ang ubang bahin sa gilid ug ang tibuok Basan nga gingharian ni Og sa ato pa ang tanang kayutaan sa Argob. Okay, ang tibuok Basan ginganlan og yuta sa mga Rephaim. Si Jair nga kaliwat ni Manases maoy na nag-iya sa tanang kayutaan sa Argob nga sa ato pa Basan, hangtod sa utlanan sa Gisor ug sa Maaka. Ang mga kabalangayan niini ginganlan sa iyang ngalan Havot Jair hangtod niining panahona. Okay, so verse 15, gihatag ko kang Makir ang gilid o gihatag ko sa mga kaliwat ni Ruben ug ni Gad ang kayutaan gikan sa gilid hangtod sa suba sa Arnon. Maoy utlanan ang kinatungaan sa walug hangtod sa suba sa Jabok nga maoy utlanan sa mga Amorihanon. Gilakip ko paghatag kanila ang kayutaan kutob sa suba sa Jordan gikan sa lanaw sa Galilea sa amihanan hangtod sa dagat nga patay sa habagatan ug hangtod sa tiilan sa bukid sa Pisga sa silangang dapit. Okay, verse 18. Niadtong panahona giingnan ko kamo. Gihatag sa Ginoo nga inyong Dios kining yuta aron mainyo na apan ang tanan ninyong mga sundalo kinahanglang motabok uban sa ubang mga banay sa Israel. Apan ang inyong asawa, mga kabataan o kahayupan, nasayod ako nga daghan kamo kahayupan. Magpabilin diha sa mga syudad nga gihatag ko kaninyo. Verse 20, tabangi ang inyong mga kadugo hangtod nga maangkon nila ang yuta nga gisaad sa Ginoo kanila sa kasadpang bahin sa Jordan. Unya makahimo na kamong tanan pagbalik ngadto sa yuta nga gihatag ko kaninyo. Verse 21, niadtong panahona giingnan ko si Josue, nakita mo ang gibuhat sa Ginoo nga inyong Dios. Niining duha kahari nga si Sihon og si Og. Buhaton usab sa Ginoo ang ingon niini sa tanang gingharian nga imong adtuan. Ayaw kahadlo kanila kay ang Ginoo nga inyong Dios maoy makig-away alang kaninyo. Verse 23, busa ni adtong panahona mga liupo ako sa Ginoo ug miingon, o Ginoong Dios, sinugdanan pa lamang kini sa imong pagpakita ngari kanako nga imong alagad sa imong pagkagamhanan kay walay laing Dios sa langit ug sa yuta nga makahimo sa mga milagro sama sa imong gibuhat. Amen, no? Okay, verse 25. Busa tuguti nga makalatas ako ug makakita sa yuta nga atua tabok sa Jordan sa matahom nga kabungturan o sa bukid sa Lebanon. Verse 26. Apan nasuko kanako sa Ginoo tungod kaninyo. Kay ang Ginoo tungod kaninyo ug wala siya mamati kanako. Siya miingon kanako, husto na, ayaw na akog sultihi pag-usab bahin ni ining butanga. Tungas ngadto sa ibabaw sa bukid sa Pisga ug tan-aw dapit sa kasadpan, sa amihan, sa kahabagatan ug sa silangan ug makita mo ang tibuok yuta apan dili ka makalatas sa Jordan. Verse 28, ihatag kang Josue ang kagahom sa pagpuli kanimo. Dasiga siya og lig-una kay siya maoy mangulo ni ining katawhan sa pag-adto didto og siya maoy mopahimutang kanila sa yuta nga imong makita. Verse 29, busa nagpabilin kita didto sa walog at bangsa lungsod sa Beth-peor. Okay, so mao kadto ang chapter 3 igsoon, no? So ato sigurong padayonon ang chapter 4, no?
kay murag naa patay time. Okay, so atong padayon igsoon, chapter 4. Mao kini ang nagibutangan og title nga gidasig ni Moises ang Israel sa pagtuman sa sugo, no? Bitaw kining mga kita ba no gikinahanglan jud ta nga naay someone bitaw nga modasig sa tuwa sa dihang ma-feel nato ang kaluya. Lami pod paminaw no nga naay tao ba nga modasig sa tuwa, di ba? So kining chapter naghisgot about niya sa tong padayonon. Okay, verse 1. Unya miingon si Moises sa katawhan, pagmatngon kamo sa tanang sugo nga gitudlo ko kaninyo og tumana kini aron kamo magpabiling buhi og makasulod og makapanag-iya sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo, ang Dios sa inyong katigulangan. Verse 2, ayaw dungagi o kuhai ang gisugo ko kaninyo. Tumana gayud ninyo ang gisugo sa Ginoo, no? Tumana gayud ninyo ang gisugo sa Ginoo nga inyong Dios. Nakita ninyo ang gibuhat sa Ginoo didto sa bukid sa Peor. Gipatay sa Ginoo nga inyong Dios ang tanang tao nga misimba kang Baal didto. Apan kamo nga nagpabilin nga matinud-anon sa Ginoo nga inyong Dios buhi hangtod karon. Amen, no? Praise God. Verse 5, gitudluan ko kamo sa mga balaod og mga tulumanon sumala sa gisugo kanako sa Ginoo nga akong Dios. Aron tumanon ninyo kini didto sa yuta nga inyong adtuan og panag-iyahon. Tumanan ninyo kini kay mao kini ang ilhanan nga kamo maalamon at tubangan sa katawhan. Inig kadungog nilak niining tanang mga balaod muingon sila, sa walay duha-duha sa walay duha-duha ang katawhan niining dakong nasod maalamon og masinabuton. Verse 7, kay walay laing nasod bisag unsa pa kini kagamhanan nga duol kaayo sa ilang Dios sama kaduol sa Ginoo nga atong Dios nganhi kanato sa dihang mosangpit kita kaniya. Amen. No? Verse 8, og unsa mang nasura bisag unsa pa kini kagamhanan ang may mga balaod ug mga tulumanon nga matarong ingon niining tanang balaod nga gihatag ko kaninyo niining adlaw. Busa pagmatngon gayud kamo aron dili kamo mahikalimot sa mga butang nga inyong nakita ug magpabilin kini sa inyong kasing-kasing sa tibuok ninyong kinabuhi. Isaysay sa inyong mga anak o mga apo ang nahitabo sa adlaw nga mitindog kamo tubangan sa Ginoo nga inyong Dios. Didto sa Sinai og miingon kanako ang Ginoo, tiguma sa akong atubangan ang katawhan kay pabation ko sila sa akong mga pulong aron makakat-on sila sa pagkahadlok kanako sa tibuok nilang kinabuhi ug sa ingon tudluan nila ang ilang mga anak. Okay, verse 11. Unya miduol og mitindog kamo sa tiilan sa bukid samtang nagdilaab sa kalayo ang bukid og naputos kini sa kangitngit. Verse 12. Unya gikan sa taliwala sa kalayo misulti kaninyo ang Ginoo og nabati ninyo ang iyang tingog apan wala kamoy nakita. No, nabati ninyo ang iyang tingog apan wala kamoy nakita. O gipahayag niya kaninyo ang iyang kasabutan o gisugo kamo niya sa pagtuman niini. Sa ato pa sa napulo ka sugo nga gisulat niya sa duha ka papan nga bato. Sa duha ka papan nga bato. Verse 14, unya gisugo ako sa Ginoo sa pagtudlo kaninyo sa mga balaod og sa mga tulumanon aron tumanon ninyo kini didto sa yuta nga inyong sulungon og panag-iyahon. Verse 15, wala kamoy nakita sa dihang misulti kaninyo ang Ginoo gikan sa taliwala sa kalayo didto sa Sinai. Busa pagmatngon gayud kamo sa inyong kaugalingon. Verse 16, ayaw kamo paghimog mga larawan nga inyo simbahon, larawan sa bisan unsang dagway sa lalaki o sa babae,
sa bisag unsang mananap o langgam o hayop nga nagkamang o isda. Ayaw ninyog simbaha ang adlaw, ang bulan ug ang mga bituon, mga butang nga gigahin sa Ginoo nga inyong Dios alang sa tanang katawhan sa kalibutan. Verse 20, apan gikuha kamo sa Ginoo gikan sa hudno nga mao ang Ehipto aron mahimong katawhan sa Dios hangtod karon. Verse 21, apan nasuko kanako ang Ginoo tungod kaninyo, og nanumpa siya nga dili ako makatabok sa Jordan, og dili ako makaabot sa tabunok nga yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios ingon nga inyong panulundon. Verse 22, kay kinahanglang anhi ako mamatay ni ining yutaa og dili mo labang sa Jordan, apan kamo makalabang sa Jordan og makapanag-iya ni anang tabunok nga yuta. 23, pagmatngon kamo nga dili ninyo hikalimtan ang kasabutan sa Ginoo nga inyong Dios nga gihimo niya uban kaninyo. Kay ayaw kamo paghimog mga kinulit nga larawan sa dagway sa bisan unsa nga gidili sa Ginoo nga inyong Dios. Kay ang Ginoo nga inyong Dios sama sa kalayo nga muugdaw. Dios siya nga igihan. Hallelujah. Verse 25. Bisan og mga anak na kamo og mga anak na usab ang inyong mga anak og matigulang na kamo didto ni atong yutaa. Ayaw kamo pagbinuang pinaagi sa paghimog kinulit nga larawan sa bisan unsang dagway. Ayaw pagbuhat og dautan at tubangan sa Ginoo nga inyong Dios aron dili mahagit ang iyang kasuko. Sangpiton ko ang langit ug ang yuta. Pagsaksi bato kaninyo ni ining adlaw nga kon buhaton ninyo kini mga matay kamo. Pagdali didto sa yuta. Pagdali didto sa yuta nga inyong adtuan tabok sa Jordan. Okay, 27. Og pati bulaagon kamo sa Ginoo taliwala sa ubang katawhan ug diyutay lamang ang mahibilin kaninyo didto sa kanasuran diin adto kamo abuga sa Ginoo. Hallelujah. 28 didto mag-alagad kamo sa mga Dios nga kahoy ug bato nga binuhat sa tawo. Dili sila makakita o makadungog o makakaon o makasimhot. Apan didto mangita kamo sa Ginoo nga inyong Dios og makit-an ninyo siya kon mangita kamo kaniya sa bug-os ninyong kasing-kasing. No? Bug-os nga kasing-kasing. So makit-an nato siya no kung ato siyang pangitaon. Uban atong bug-os nga kasing-kasing. Kung anaan na kamo sa kagul-anan og moabot kaninyo kining mga butanga sa kaulahian nga panahon, mobalik kamo sa Ginoo nga inyong Dios o mutuman sa iyang mando. Kaya ang Ginoo nga inyong Dios maluluyon, dili kamo niya pakyason o laglagon. Dili niya hikalimtan ang kasabutan nga iyang gipanumpaan uban sa inyong katigulangan. Pakisayod kamo karon bahin sa panahon nga nangagi sa wala pa kamo mga tao o sa panahon sukad buhata sa Dios ang tao. Pangutana sa tibuok kalibutan kung masukad may dako bang butang nga mahitabo o gikabalita nga sama niini. May katawhan ba nga nakabati sa tingog sa usa ka Dios nga misulti gikan sa taliwala sa kalayo ingon sa inyong nadungog og buhi pa ba gihapon sila? May Dios ba nga misulay pagkuha sa katawhan gikan sa usa ka nasod aron mahimong iyang katawhan sama sa gibuhat sa Ginoo nga iyang Dios, nga inyong Dios? Gikuha kamo niya sa Ehipto. Nasaksihan ninyo ang iyang gahom sa dihang gisilutan niya ang Ehipto pinaagi sa mga katalagman
nga makalilisang og sa gubat. Naghimo siyag mga milagro og timailhan og uban pang makalilisang nga mga butang. Gipakita kini kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios aron kamo masayod nga ang Ginoo mao ang Dios ug wala nay lain. Okay, gikan sa langit gipabati kamo niya sa iyang tingog aron kamo mapanton niya og gipakita kamo sa iyang balaang kalayo og nabati ninyo ang iyang tingog gikan sa taliwala sa kalayo. Okay, 37, og tungod kay gimahal man niya ang inyong katigulangan, gipili niya ang iyang mga kaliwat og pinaagi sa iyang gahom, gikuha kamo niya sa Ehipto. 38, giabog niya ang katawhan nga mas gamhanan pa kay kaninyo aron makasulod kamo og ikahatag niya kaninyo ang yuta nga inyong panulundon. 39, busa hibaw ininyo niining adlaw og itanom kini sa inyong kasing-kasing nga ang Ginoo mauray Dios sa langit og sa yuta. Amen, no? Ingon diri, pasahon ako usa, busa hibaw ininyo niining adlaw og itanom kini sa inyong kasing-kasing nga ang Ginoo mauray Dios sa langit og sa yuta, no? Ang Ginoo nga naghimo sa langit og yuta, siya ra ang Ginoo, no? Nga tinuod, no? Okay, verse 40, busa tumana ang iyang mga balaod og kasuguan nga gisugo ko kaninyo niining adlaw aron nga walay daotang mahitabo kaninyo og sa inyong mga anak og mabuhi kamog dugay sa yuta nga iyang gihatag kaninyo hangtod sa kahangturan. Verse 41, unya gilain ni Moises ang tulo ka syudad diha sa silangang bahin sa suba sa Jordan. 42, aron mahimong dalangpanan sa taong makapatay sa iyang isig ka Israelita nga dili tinuyo ug dili niya kaaway. Kung modangop siya sa usa niining mga syudara, maluwas siya. Ang mga syudad mao kining mosunod, ang Beser didto sa kamingawan alang sa mga sakop sa banay ni Reuben, ang Ramot sa gilid alang sa mga sakop sa banay ni Gad, ug ang Gulan didto sa Basan alang sa mga sakop sa banay ni Manases. Okay, so 44, mao kini ang mga balaod nga gihatag ni Moises ngadto sa katawhan sa Israel. Sa nakagula na sila sa Ehipto niining higayuna, didto na sila sa tabok sa Jordan. Hallelujah. Sa walog atbang sa lungsod sa Bet-peor sa yuta ni Sihon, ang hari sa mga Amorihanon nga naghari sa Heshbon. Gibuntog siya, Heshbon, no? Gibuntog siya ni Moises og sa mga Israelita sa paggawas nila sa Ehipto. 47, og gipanag-iyan nila ang yuta ni Sihon ug ang yuta ni Og nga hari sa Basan. Sila ang duha ka hari nga Amorihanon nga nagpuyo sa silangang bahin tabok sa Jordan. 48, gikan sa Arior nga anaa sa daplin sa suba sa Arnon hangtod sa bukid sa Sion, sa ato pa Hermon, lakip sa tibuok Araba sa silangang bahin sa Jordan hangtod sa dagat nga patay sa tiilan sa bukid sa Pigsa. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. So maukad to ang chapter 4 igsoon. So karong adlaw atong nahuman ang chapter 3 og chapter 4. So duha atong nahuman, no? So praise the Lord. Glory to God. So igsoon, salamat kaayo sa imong pagpadayon, no? Sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. And I hope nga ang balang Espiritu sa Dios magpadayon na pagkikistorya kanato nga nagyud tay makuha aning istorya or aning kanang kaagi, no, sa tong mga kaninunuan nila Moises, nila Joshua, no, sa dapit diin sila nag-journey paingon didto sa promised land, no? So igsoon, thank you kaayo, dalaygon ng Dios sa walay katapusan. I pray nga ang Ginoo padayon magapamuhat sa imong kinabuhi ug sa imong tibok panimalay hangtod sa sunod higayon igsoon, kita na usab kita.
Thank you.